Musta, Misael? Okay lagi kayo, boy banget. Salamat yan sa iyong pagdaon ako din karon. Oh. Ni ako aron ipaibaw diyan nimo ang bahin sa imong gi pamalihog nako. Ha? Imo na nakita na kumanghot, gasigli na. Lain na kaila sa picture nga magkihatag nako. Usa ka tingko nga babae. Nga nanindot og sari-sari ingon man painitan. Ug giilan niya ang nasa litrato. Nga maukon mo si Kristal. Ug Uy, ko. Bangan. Ayaw kong liapi. Magisi akong puno. Ayaw pang patikilaw siya, ha? Napatay ako isoon! Ayaw siya! Kibagtubang jagli, ha? Uy, bangan. Kasalan. Isulti ko lang nimo ang impormasyon nga kung nasikalan. Simple ka nagpait mo. Kasabot ko sa mga debate. Pasensya na. Di ba sabahin mo? Nga kung taguod nimo ang akong nasaran. Base sa pakisusi. Kalimti na akong pamanihog yung Misael. Kusibot mo ipasot. Putlo na nato kung nato pangkikana. Sa? Ilihok na ni Boss Major Gaspar ang akong kaso. Pagkapit na ko magkagawas tiri sa bilangguan. Isalit na niya itong kagaw nga opisyal. Pasaligan ko niya. Ug si Major Gaspar, mo na mamahimo na ko agaw.